sa history, ang katawhan nga maong Israelita mo'y nagpili og adlaw nga ipahaom ni anang akong nga iya sa Dios. Ang ako gitawag na og Shabato. Og ang pulong Shabato walay specific nga adlaw nang naa. Ang mga Hudiyo lang ang mipili og Saturday. Og ang pulong Saturday gikan sa mga pagano, busa kana nga adlaw mao nay ilang nga gipahunong. Sunod. Kung mabasa nako sa balaang kasulatan nga ang adlaw nga igpapahulay nga gitagana sa mga tao sa Dios nagapadayon, uyon ka nga nasayop ang imong pamahayag. Dili ko uyon nga nasayop, gumikan kay sa Hebrew Bible ang gigamit diha Shabato nang naa. Ug wala kay mabasa nga bisan unsa nga versions Biblia nga kanang nagpadayon sa Saturday o Sabado. Wala. Kung mabasa nako, kung mabasa nimo, mo bitaw nang dunay laing adlong igpapahulay, unya ang adlong igpapahulay nga gigamit nako Domingo. Ha? Kay nga naman ang Saturday gipahunong. Kanang imong mabasa diha wa na mag-ingon nga Sabado na. Wa po na mag-ingog Saturday na. Busa kanang adlong igpapahulay di na Saturday nga nagpadayon. Dunay bag-ong adlong igpapahulay ug kini mong Domingo. Sunod. Okay. Kay nabasa man nga ang adlaw nga igpapahulay wala nganlig Sabado pero nagapadayon. Nya dayon say pangutana. Ang akong pangutana, kinsa mang mga tawhana ang gipahunong sa Dios suma dito sa Oseas 2:11, katawhan sa Dios o katawhan ni Baal? Bueno, salamat kayo. Ang gipahunong anana lahi ang pulong gipahunong ug pahunongon. Ang pulong pahunongon future tense. Gipahunong past tense na lang na. Oh. So panagna pa lamang. Now kinsa man nga katawhan? O lain. Ang katawhan nga mga Hudiyo. Sumala mao po niya ang giingon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 13. Ang katawhan nga mga Hudiyo, Israel, mo niya alaot nga kahimtang sa Israel. Mo niya ang giingon. Mga Hudiyo ni, alaot nga kahimtang sa Israel. Ayaw na kamo paghalad sa kawang nga sakripisyo. Ang inyong insinso akong dulumtanan, ang bagong buwan, ug ang Sabado, ug ang ubang pangilin, dili ako makaantos, daotan ang inyong panagtigom. Busa, ang Israel, ang mga Hudiyo, mo'y giignan ini, ang inyong Sabado, ang inyong panagtigom, daotan. Sunod ka pangutan na. Aha may na insakto gipahunong og pahunungon. Bueno, ang panagna diha pahunungon. O panagna sa to pa wala pa nahunong naron kay sa bagong tugon gibungkag ni Hesus ang Sabado, busa natuman. Nga naman, gibungkag ang Sabado sumala sa San Juan kapitulo 5 bersikulo 18. Kini ang hinungdan nganong ang mga Hudiyo nagtinguha pagpatay kang Kristo kay gibungkag niya ang adlong Sabado. Busa kay gibungkag mang adlong Sabado, sumala sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 8 naghisgot og laing bag-ong adlong igpapahulay. Okay, bangutan ako. Diha sa bag-ong tugon kay panagna man ang